Kada ko nakibalo sa tiilan sa Ginoo, kanunay kong malipayo kay siya nagtabang kanako. Busa karon dawata na si Kristo atong maangkon. Dawat sa Dios kay hapit na siya mabalik. Balik sa Diyos kay hapit na siya mo balik. Pagkabait pala noon, kayang Diyos nagaingon sa tangawalay pagtuo. Isalibay sa kalayo, busa karon dawata na